The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 11:8. The righteous is delivered from trouble, and it comes to the wicked instead. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. That is in 1 John 5:4. Ephesians 4:11-13. He himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Romans 10:17. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Romans 1:17. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. 2 Corinthians 5:7. For we walk by faith, not by sight. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, like what we usually do, this is our routine. Kinahanglan nga atong isugid ang atong mga sala. Let's go right away to the use of the principle of 1 John 1:9, because it says, for if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, it is faith in Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Magampot na sa hilom. Balaana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paghatag na usab kanamo og laing kagayunan nining adlaw sa pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami karon, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, sa imong kamatuoran. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon niya pagita sa the Doctrine of Sin. Okay. Mo padayon ta sa atong gisgutan nga niadtong sunod nga bersikulo nagkanayon kini. Therefore his calamity will come suddenly, instantly he will be broken, and there will be no healing. Now unsa maning
resulta nining maong troublemaker. Kaya mo man itong isgutan kagahapon. Honestanan. The troublemaker suffers from self-induced misery. Kini ubos sa law of volitional responsibility. But eventually, he gets clobbered with divine discipline. Tulo ang kining disiplina sa Dios. Ngayang agian. Una, warning discipline. Ikaduha, intensive discipline. And eventually, dying discipline. So, duha ray kapaingnan sa usa ka troublemaker. Unsa tuod po'y binisayang troublemaker? Kanang tigpangitang gubot. Sabto ba ng binisaya? Okay. So, either he remains a troublemaker and be broken, or depart from being a troublemaker and use the rebound technique sa 1 John 1:9. Mao man atong gisgutan. Mao man atong ipaklaro. So, atong makita kining paghimo gubot. Kining paghimo gubot pinagi sa pagmugna o mga istorya. Maghimo gubot pinagi sa pagsabwag o mga dautan nga mga buhat. Mao kini ang gisgutan nato. Now, sa laing bahin, adto na punta sa Proverbio, Kapitulo 6, gihapon kini. Ngana na sa 16 ngantos 19, sumpay. Now, unsa na pagisulti diha? Adunay unom ka butang nga gidumtan ni Jehova. O pito nga mo'y dulumtan na niya. Una, mapahitas ang mga mata. Usa ka dila nga bakakon. Ikaduha. Mao na ikaduha, ha? Dilang bakakon. Ikatulo, og nga kamot nga nagaula sa dugo nga inosente. Sunod, usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa dautan nga tinguha. Now, kanunay yun ning magbalik-balik, kana bang magplano og dautan bitaw, conspiracy, kanang moing og unsaon man nako paggubaan na niya, paglaglag na niya, pagdaot na niya. Na mao gyud ni kanunay magalalang diha sa kasing-kasing sa usa ka troublemaker. Kinsa nagalalang sa daotang tinguha. Mga tiil nga matulin nga mudalagan ngadto sa binalyako, usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak og kadto nga nagapugas sa panaglalis sa mga kaigsunan. Now, gilista na po dire ang mga sala. Haughty eye, lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil, a false witness who utters lies, and who spreads strife among brothers. Now, pito ang isgutan din eh. So, pito ka buok. Unsa ning pito? Nga gidumtan ni Jehova. Now, unsa may pasabot ang gidumtan? Mudumot ba di si Jehova? Dili. So, unsa may pasabot ang gidumtan? Hate. Ang hate as an anthropopathism. Minumdum ka? Ascribing to God nga masabtan sa tao apan dili gud mo bubot ipasabot niya na. So hate pagdumot as an anthropopathism, hatred describes the policy of God in terms of human modus operandi. So we can understand it. Wani magpasabot nga gidumtan gyud nga gidumtan. Apan angay na ito makita nga kining gilista dinhing pito ka buok wa gyoy ayo ni
ang tubangan sa Dios. Ingon na naon na lang nato pagsulti. Now, unsa man ning pito ka buok nga gipanglista dinhi? Unsa ni? Well, sugdan ko nato pagtuki ang bersikulo 17. Now, sala ba yan nga itong isgutan, ha? Well, unsa maning mapahitas ong mga mata. Kinig yung Hebrew, no? Na unsa maning mapahitas ong mata. Wa pag yung kita mapahitas ong mata. Unsa may itsuras tao nga mapahitas ong mata. Na unsa may bot pa sa bot sa original nga mapahitas ong mata. Kung ato lang lakturon pagkasulti karon mapahitas on period, di ba? Mapahitas yon. Mapahitas on mga mata. Ang buod pa sa butan na mapahitas on. Haughty eyes is arrogance, which includes everything, tanan, bitterness, jealousy, vindictiveness, implacability, hatred, self-pity, tanan, nga nga nalambigit ni maong pulong. Haughty eyes, kanang gitawag nato mapahitas ang mga mata, arrogance, may gihisgutan diha. Lying tongue. Klaro na yun na. Ang bakakon nga dila, o matod pa din usa ka dila nga bakakon. Naun sa may pasabot sa usa ka dilang bakakon. Bakakon. Now, not necessarily, kaya nga naman, unsa may nagalangkob sa pamakak. Kung bakakon ka, unsa man. Dagan baya ang naapil niya ng pamakak. Di kay tang baya ang atong ipasabot ana. So, ang isulti, bakak. Primero, bakak. Unsa lain pa, nga nalangkob niya ng bakak. Unsa pa lain? Pagdaot sa uban. Kana bang maggamag ang istorya aron lang sa pagdaot sa uban? Mauna. So therefore, atong tanawon kining lying tongue dinhi. Ang buot ipasabot ini mao nga it refers to malicious gossip and slander. Hands that shed innocent blood. Unsa naman po ipasabot ini? Well, atong masabtan nga usa ka murder kini, pagbuno. Now, balik raguntas mga verses, versikulo 18. Haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Naon sa itong haughty eyes? Arrogance. Ang lying tongue, slander. Hands that shed innocent blood, murder. Okay. Naba mo'y matikdan diha sa maong bersikulo? Mental attitude sins. Sins of the tongue and overt sins. Nakabantay mo? Na, klaro yun kayo. Mental attitude sins, arrogance. Sins of the tongue, slander. Overt sins, murder. Tulo. Ang tulo ka categories of personal sins. Gusto? Okay. Let's move forward. Verse 18. A heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil. Now, there are always frustrated people who become conspiratorial. Okay? What's about pasabot? What is meant by conspiratorial? Now, it comes from the verb to conspire. Okay? Conspiracy. Kana bang magsabot-sabot, magplano-plano, apan ang ilang pagsabot-sabot o pagplano-plano, kanang pagdaot. Mao nang conspiratorial. Nga giplano-plano, gasabot-sabot sila, unsaon pag manipulate, unsaon pag maniobra,
unsa ang paglaglag, unsa ang pagdaot. Grabe yun na. Now, kini mga tawanan ng gisgutan din, mga taong frustrated. Unsa binisayag frustrated? Nasungot. Di ba? A heart that devises wicked plans and feet that run rapidly into evil. Now, kini mga tao, kasagaran nga, magkonspiratorial. Mao ni mga tawhana gitawag nato okay, let's just move forward na lang. When authority makes them feel uncomfortable, they do everything they can to undermine that authority. That is conspiratorial. Nakasabot ka na. Kay daghan mga Kristohano nga dili sila tungod kay wa nila anara ang ilang kaugalingon sa pagpailawom sa otoridad sa pulong sa Dios diya sa ilang kinabuhi, sa otoridad sa Dios sa ilang kinabuhi. Di po din sila makaako sa pagpailalom sa otoridad sa bisag unsa nga matang sa otoridad. In other words, they have never been oriented to put themselves under any authority in life. Wala. Sabta gina. Mabitaw, nga gitunaan man nato every now and then ang bahin sa prinsipyo sa otoridad nga kinahanglan natong mga magtutuo ang pagpailalom nato sa otoridad. We need to be oriented to authority, any kind of authority. Ug mao nga gisgutan ta dinhi nga pagsabot-sabot, pagplano-plano, pagkonsabo sa tuyo sa pagdaot sa otoridad, mao kini mga tawahan nga wa gyud ni sila magahatag og pagtamod o bisag unsang matang sa otoridad. Wala. Well, of course, balik ko na to. Ang troublemaker manggod, ilang tanaw nila, sila ray otoridad. Sakto? Kay ilang tanaw, sila ra kunoy maayo, sila ray sakto. As a result of conspiracy, mao na ni, there is active civil disobedience. Now, feet running rapidly to evil refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade. Kana bang mga pagdaot na sa mga kabtangan, tungod kay doon ako sila katungod sa pagbuhat sa ingon na. Mao ni nakagrabe. Kana bang tungod kay ilang gituan, bisag sayop sila, tungod kay nagama naman sila ilang kaugalingon nga sila kunoy sakto, mo nang mulihok na sila sa pagbuhat og dautan, batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto. Therefore, atong padayon, we move forward, verse 19. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Now, unsa man ding false witness? Kana bang mohimo kang testigo nga mao na bisag dili, right? Bisag di tinuod. Na makahimo ba ang Kristohanon o ingon ini? Makahimo ba ang magtutuo na? You see, ang nakagrabe manggod ining false witness, excuse me, tungod kay malangugaw ang sitwasyon. Di ba? Ang buot nato pasabot ini mao nga kung na ay maghimog bakak nga pagtestigo, ang may tabo mao nga malubog na ino ng kaso kung na manggaling kaso. Ang iyang tuyo mao paglubog sa kaso. Now, a false witness is one who lies and makes it impossible to bring out the facts. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers, meaning, anak, sa mga kaigsunan, mga Kristohanon,
sowing discord or strife between the brethren refers to playing one person against another. Now, kasabot ka ba ining playing one person against another? Sabong-sabong. O naibot ba sabutan na? Sabungon ba? Naibaw na ba yung tag-kinsa ng tawana? Kusog mo ingon ana. Di ba? Now, muadto na siya sa usa ka Kristohanon ug mudayon og ingon, naibaw ka ba nga si kuan mao ni iyang gisulti, muhunghong na siya ingon ana. Adto na po siya ubang mga Kristohanon, hong na po dito. So, unsa resulta? Pagbantay jud mo ingon ana. I hope di ka ingon ana pod. Karon, nagasabot ka na bahin ining kahimtanga. Nagasabot ka na, I just hope ngano di ay nga si Timoteo nagasulti og likayi ninyo ning mga tawana. Kita ni mo na. Basin og sa una mo ingon kag di man na angay likayan. Angay man gani na nato may mayan kini sila. O mahimo ba? Mahimo ba ni silang mga tawana may mayan? Mamay-may ba ning mga tawana? Ano yung pangutana? Kung wa man gani kini sila maminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios, kung wa man gani nila himo ang tinuod ang pulong sa Dios silang kinabuhi, ikaw pagka musultig mumay-may nila. Apilon ka pa. Apilon ka nila. Apilon ka nilang duot. Unsay nga na nang ingon na iduot. Ituros lang ko. Ituros, murag kuto. Apilon ka nilang irok. Apilon ka nilang turos. Tudson ka ba? Namaw na. Kaya nga naman, mao ni gusto ini mga tawana. Mao bitaw nagasulti. Unsa may gisulti. Okay, let's go to 2 Timothy chapter 3, verses 2 to 4. Kining gisgutan din niya, mga Kristohano ni sila. Okay? Oh, by the way, kung imong basahon ang versikulo 1, ani, nagasulti din niya, unsay gisulti sa verse 1, apan sabta kini nga unya sa kaulay-ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga lisod. Unsa man ang kaulay-ang mga adlaw? Kanusa man ang kaulahiang mga adlaw. Kini kaulahihang mga adlaw mahimog daghan ning buot sa butani. Apan kuni atong tanawon kining gipanglista dinhi nga kaulahihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Unsa may buot pasabot dinhi? Kining tanan nga atong gilista dinhi, gilista ni dili ni paras unbeliever. Kini mga buhat nga tanang gilista nato dinhi paras mga magtutuo ni. These are for believers. Now, makabuhat magyud ang mga magtutuo ini. Pila ka buok nga sala ang gilista dinhi. Gihap ba nimo? Pila ka buok? Abe ato kunong iphon. Magdungan tag-ihap be. Naay, una, lovers of self. Ikaduha, lovers of money. Ikatulo, boastful. Kaupat, arrogant. Ikalima, revilers. Ikaunom, disobedient to parents. Ikapito, ungrateful. Ikawalo, unholy. Kasiyam, unloving. Ikanapo, unreconcilable. Ika-11, malicious gossips. 12, without self-control. 13, brutal. 14, haters of good.
15, treacherous. 16, reckless. 17, conceited. 18, lovers of pleasure rather than lovers of God. Pila to sila? 18 or 19? Parte nagana. Now, tanawa ra gud ning ipanglistang mga saang gipahimutang dinhi. Dili ni mga sala gilista para sa mga unbeliever. Para ni sa mga magtotoo. Mga believer, kadungog ka. Now, angay pa bang listahan og mga sala, mga unbeliever, mga di magtotoo gud sila. Di na kinahanglang listahan og mga sala, mga unbelievers. Kaya nga naman, tungod kay mao na may ilang naandan nga gipamuhat. That is already part of their life. Way of life naman na nila. Ang mga magtotoo, mga believers, mo'y bote pasabot ani. Nga sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Unsa bote pasabot ani? Ang bote pasabot ini mao. Kung ikaw sa ka magtotoo, nga nagapadayon sa pagkamasukihon, nagapadayon sa pagkabadlungon, nagapadayon sa pagkakarnal, nga way undang, moabot ang mga panahong lisod, tungod kay musud ka na sa imong kaulahi ang mga adlaw, alang ni anak. Sabot? Wa ni maghisgot nga kaulahi ang mga adlaw nga hapit na. Ngayon, katingalig, bitaw tinuod. Ingon na nabitaw ang mga tao ron. Nga nung di ay sa una, di ba di ay ingon na ang mga tao sa una? Di naman gikan kini mga butanga. Be? Di ba gikas kini iya makasasala? Nakita ni mo? Nga mo ay nagalihok diri ka na to. Nausab na di ay mga kinaya makasasala karon o sa una. Wa, maurag ihapon. So, di ta mag-magic ani o moingon o kini ilhanan ni kaulahi ang mga adlaw. Dili ni ilhanan. Ilhanan ni sa usa ka magtotoo nga nagpadayon sa iyang pagkakarnal. Nagpasagad na lang sa iyang kahimtang nga nahigawa sa plano sa Dios. Mao na atong buti pasabot nining mao nga sitwasyon. Kaya ang mga tao unya magmahigugmaon silang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, nga nagahigugmas kalipay inay sa Diyos noon. And we know that when we move forward pagyod ini kutob sa versikulo 7, nagasulti ra bagyod kana dinhi nga kining mga tawhana likayi ninyo. Mo to atong gisgutan nga likayi ninyo. Unsa may but pasabot ani? Lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents. Ato ra gud ning isugutan tagsa-tagsa kun unsa ni sila aron maklaro gyud nato. Og mao na atong sugdan sa pagtuon sa sunod natong pagtuki bahin ining pagtulunan about sin may tungod sa sala. Tagsaon nato sa paghisgot kini. So gidapit ka sa padayon sa pagsunod ning atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong gipahimuslan pagtuon sa imong pulong. Salamat sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma aron kami
makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot kayo namo ang among tungong our objective, which is spiritual maturity, the capacity stage. Salamat niya mo Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.